Girescue sa mga otoridad ang usa ka 21 anyos nga dalaga nga taga Pasay City. Kini human matod pa makasinati og pisikal nga pagpangbuso siyang karelasyon nga Chinese national adlaw nga Miyerkules. Saysay pa sa biktima nga Pogo Boss. Matod pa ang iyang uyab sulod sa 6 ka bulan nga tumo nga mukuha lamang og ID dinhi sa dakbayan. Adunay mga bunog ang maong biktima apan sa pagsubay sa kapulisan nahiaguman niya kini. Duha ka adlaw na ang milabay ug dili matod pa diha sa hotel nga ilang giabangan nahitabo ang pagpangulata kini sumala pa sa Davao City Police Office. Sir, nanatay coordination po sir no with the Pasay Police Station and with the alleged statement sa mga biktima, and of course sa iyang allegation sa nga naggamit og dili tinuod nga pangalan Chinese national, so naatay coordination with the Bureau of Immigration Division sir no diri sa ato ang siyudad sa Davao. Dugang pa sa DCPO nga dili na usab mopasaka og kaso ang maong biktima ngadto siyang karelasyon. Din sa kasamtangan ginaimbestigahan na sa kapulisan ang maong panghitabo din wala na ikita ang maong Chinese national. Din andam usab ang mga otoridad nga mutabang ngadto sa biktima kung ugaling makadesider na kini nga mopasangat og kaso patok sa maong Chinese national. In the heart of changing lives, ako si Brigada Julius Pacot alang sa 93.1 Brigada News FM Davao, the Music and News Authority.